Hello mga madi. Nahimo lang sa bungira si Inday Fe oh. Bitaw dili man ni pwede isabong no ang kuan. Ang kanang bae nga manok. Sus Ginoo ko. Nahimo na kuan, nasuod na gud na ko ang manok mga madi. Pag puyo no. Tugon siya istoryan. O sige na sulod na kay nagilak na imong mga anak. Nakagawa siya mo ning akong alaga nga sinuknok. Anak ko daw nga mo ang tatay nga basin daw dili mi makaihaw kay ang manok gihimo na nakong pet. No? Nagtanaw siya. Gihimo na akong pet na close na mi. Oy, naanad na sad ko sa una kanang mahadlok ko nga ihapon ko pa karon di ako mahadlok. Okay na nga to kauna ko ni. Dali na sulod na dito sulod na sa imo kuan kulungan. Ara naghilak-hilak na ang ihang mga piso. Sulod na dali na. Sulod na dali. Sulod na diri. Sulod na diha kay mo takas siya. Sige takas. Ayaw takas diha nuknok diha ra ka dito mangud siya moagi sa naid kuan. So naara mga madi ang ilang kulungan di ay dili man dayon kay mahugod dayon. Kanang alternate na ko ginalimpyuhan. Kanang basta alternate kabalo naman ang alternate mga madi kay kung makita na ko nga dili pa kay siya kuan hugaw para dili sad magsigig kabasa ang ilahang kanang kulungan alternate kuan every other day ba in ana karon limpyuhan og madili in ana depende kung makita na ko nga kuan na kaayo murag di na ma-carry pero every other day ginako siya ginalimpyuhan. So limpyo lang kulungan mga madi, di daw ni pa na di kuan di chlorine para na disinfect po ang ilang ginapuyan. So limpyo kay na mga madi, nahimo na gid nako silang pet mga madi mao na nga nagworry ang amo ang tatay basin daw di mi kaihaw kay hilakan. Hilakan ang manok. Gina, kakit niya naara. Kakiyot mo na gid ni ako gikabisihan karon so nadungagan na ang ako mga limpyuhanan na nasay kuan ang akong ginaatiman na apay manok na apay iro sus Ginoo ko di apay among badlungon kay magsigirag kalibang diha sus Ginoo ko perti na yung duhara ang akong anak pero tungod sa akong mga alaga nga mga kuan mga actually dili sila hayop they're pets mga pets nako kanina murag nahimo na yung pets kuan kanang daghanay obligasyon gayud ang pag-atiman og mga animals dako kay siyang obligasyon kay kung kuan kung imo rang pasagdan maapil ang tagbalay mabaho gid mo so mauna nga obligasyon gyud ang pag-atiman og mga hayop kay kanang imo silang pakanon atimanon in ana so apil limpyuhan kay kinsa may ganahan og baho di ba. So mauna mga madi nga obligasyon gyud tanan obligasyon kung magtanom sad ka kinahanglan mo atimanon kay dili sad mo bunga. So mauna ang gika bisihan ni Inday Fe karon mga madi gawas sa akong mga piso nga junakis nga duha ka buok. Dagko na sila so diri na sab ko. Mauna sad di ang akong mga gikabisihan aside sa gikabisihan nako nga ngita pod og ginagmay nga kwarta. So wala gyud sayang nako nga time mga madi. Mao na karon nga adlaw ang atong update. Babush.